anumang libro. Agoy. Dili ko interesado sa libro. Lisod basahon baga kaayo. Dili ko kasabot kay ang sulod in English, gipasaan ko kada adlaw sapatos ko nahilis. Agoy. Ambot unsay pulos ining eskwelahan. Gipamulong sa teacher dili gyud ko nako masabtan. Apan ingon inanay magkugig gyud og eskwela aron kuno si kapobrehon hawason ko sila. Agoy. Ania nagantos aron makaton, nagbasa og libro nga lisod sabton. Ambot nga nung halos walay librong Bisaya, siguro nagmalampuson sa Pilipinas mi biya. Agoy. Halos tanang mga Pilipino gusto abtik mag-in-English, tanan gusto mo abroad naghikay og papilis. Kining lugar nga natawhan gusto nilang biyaan kay kini kunong atong lugar puno sa kalisdanan. Agoy. Alang kanako pag abroad dili maoy solusyon, pagtulid ni ining atong nasod akong obligasyon. Mga kawatan o kriminal angay nga prisohon aron maundang na ang lalom nga korupsyon. Agoy. Ang plano magsulat og libro. Binisayon pagsulat aron masabtan pag-ayo. Nga ang hinungdan sa kalisdanan mao ang atong liderato nga anaas sa Malacañang Senado o Kongreso. Agoy. Agoy.